Sa atong unang pagbasa ni ay tiguang nga si Eleazar nga nakakita gyud Ginoo sa iyang kinabuhi ug nagsunod sa pagtulunan sa tinuod nga Dios. 90 na iyang edad. Unya kay patyon man sa hari ang dili mosunod sa mando sa hari, usa siya sa patyonon niya. Ang hinungdan kay di siya mukaon og baboy. Lami ra ba kay ng baboy, no? So mao to'y usas mga timaan nga kung di siya mukaon, patyon siya. Kamo og inyong edad mga 80, 90 niya, pakanon mo baboy og di mo mukaon, patyon mo. Mukaon mo, dili? Ha? Ah, mga 80 na, 90 na imong edad niya, naay litson diha, lami kang litson niya. Gidili na nimo ba sa imong pagtuo. Niya pakanon ka, kaon, dili? Kaon oy. Ano gud taong di mo kaon? Ang example ni ini kaning baboy, ah, karon pwede naman na kanong baboy kay gitugot naman nas Ginoo. Ang kuan lang ani, ang kahulugan ani, ang kalibutan, ang lami sa kalibutan. Kana bang yawa, iya tang dalitan og tentasyon. Unya kanang lami ba, lami sa atong baba, makatagbaw sa atong gana. Nya moingon dayon na ang yawa, "Di kay ka mohimo ani, patay gyud ka ana, magantos gyud ka." Sa man, andam batang moantos aron lang pagsunod sa Ginoo o enjoy life? Ah, lingay mong tupad, inaandam kang moantos. Oh, ano siya? Mao na pag-abot na ni Kristo kani si Sakeo, dato, dato, pangulo sa mga kobrador sa buhis. Mura bag kanang head sa BIR or sa customs. Ah, pangulo man, madato man gina. Niya nangandoy siyang makakita sa Ginoo. Nangandoy lang siyang makakita. Kanya kay mubo man siya, ma, si Jesus masalipdan mas mga tao kay nagsige mag sikat man kay ni si Jesus sa una, viral man sad ni siya nga tao. Daghan kay magsigsunod-sunod, di ka kita si Sakeo. Ning saka siya sa kahoy aron lang mutan-aw ni Jesus. Dato kayo, mikatkat sa kahoy, murag unggoy. Unsa may imong ikatawag anang dato kay nga tao nya mukatkat sa kahoy para mutan-aw lang? Mura ba kana bitang sa una mutan-aw man kaning tari sa manok nya ana man nas kalubihan usahay, naagi manaka ngadto sa lubi kay mutan-aw lang sa naglabok nga manok ba. Eh, daghan man kayong tao magponsisok anang tarian, kanang roydahan ana, may mga lubi sa kilid, mga kahoy usahay, mangatkat dito ang gusto mo tan-aw. Napamay ko'y kaila nga babae, asawa, pertis ang sugarula, kat-kat yun ngadto sa lubi, musuliyaw pa dito, kana, kana, gasakas lubi, babaeng dako, gasayal ra ba? Unsa may imong ikasultian ang dato unya mukatkat og kahoy para lang makakita og sikat nga tao? Nagpakauwaw. Nagpakauwaw. Pila ra man gid untay pag-order nga hawa sa mo diha. Dato gud siya, hawa sa mo diha, pariya ra gud nas Kristo dire. Wa siya mo ana, nidagan siya unas mga tao, saka siya sa kahoy, nagpakauwaw siya para lang makakita ni Jesus. Muna'y una niyang gibuhat. Ang sunod, si Jesus nga nakakita sa iyang dako nga tinguha nga makakita niya, niingon pa gyud, "Oy, kanaog diha." Nihunong pa gyud si Jesus ing kanaog diha Sakeo. So ang tanang tao ni tan-aw ni Sakeo. Nihangad ba si Jesus? Siya, "Oy Sakeo, kanaog diha, adto ko ron sa inyo moabot." So ang paninguha ni Sakeo nga makakita ni Jesus ni resulta hinuon nga si Jesus na mismo mo'y nikuyog og mikaon kuyog ni Sakeo. Pagkadako ang grasya ato. So kung kita gusto ta makakita Ginoo, magpakauwaw usa ta. Sige ka na ing na kuno imong tupad, ing na andam kang mauwawan para ni Kristo. Oo. Pananglitan ron, asawa ka, nya imong bana nangabit. Di na man jud ka kakita Ginoo ana. Nya kung gusto jud kang makakita Ginoo, pagpakauwaw. Unsaon man, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang iyang kabit, alagari silang duha. Uwaw kay ka ana. Himuon kang maid sa imong bana o sa iyang kabit. Uwaw kay na, pero makakita jud ka ana Ginoo. Nya, kamo mga asawang ni aron dinhi, anda mo ana nga magpakauwaw sa paghigugma sa imong bana o sa iyang kabit, nya imo pag yung alagaran. Anda mo dili? Ah, mga yawan on mo. Magpakauwaw. Oh, pwede sa ang bana, pananglitan imong asawa gwapa-gwapa, nya nakabit sa imong amigo. Magpakauwaw kag pasaylo imong atimanon, nya nabuntis ra bang imong asawa, magpakauwaw kag atiman niya, pakatawhon ang bata, kugos-kugos ka anang anak sa imong asawa, sa iyang laki, imong antuson og atiman. Oh, bana nga ni aron dinhi, butan-butan man gyud mo. Unsa man, mosugot mo ana og mo hitabo na sa inyong asawa. Anda mo magpakauwaw aron lang matuman ang sugo sa gugma nga matod pa ni Kristo, "Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." O ang imong makita, yawa na gyud. Mao na magpakauwaw. Nya kay di man gustong magpakauwaw ang mga tao sa kalibutan, labi na gyud kaning ato mga leaders, naggubat na ta karon. Nagsigi na ta og kinihaay, nagsigi nagdinautay, labi na gyud ang ato mga politicians, siging dinautay gikan sa pag-eleksyon hangtod ang nangapildi siging daot. Di gyud magpakauwaw og alagad ang nangapildi, moalagad na lang untas ni daog nga maghuwat na lang sa sunod eleksyon. Sige yung dinautay, kinihaay og uban pa diha. Nya sa atong dili kunuhay magpakauwaw, uwaw na hinuon kay tas tanan, kay ngano man nag-eleksyon, unya dili mutahod sa resultas eleksyon. Nagpakauwaw ta. Gasto-gasto tag dako, nya ang resultas eleksyon questionon, hangtod na lang yun ini kahuman na sa termino, sige lang yapong di gyud mosunod, sige gyud kontra. Wa tay tahod. Mausa na ang mga nasod karon, o tanawa kanang Russia o Ukraine, mga kaliwat ra man na sila dugo originally, karon nag-unay og gubat. Kana sang Palestinia o kanang naa ang mga Israelita, nagkasagol-sagol ra man sa nang ilang mga dugo diha. O karon gaunay na sad sila pinatyanay. Uwaw kayo, uwaw gyud, no? Kamoron nga nanimba dinhi, wa mo magpakauwaw kinihaay dito anang barangay, niya managkaliwat ra mo. Ang uban gani managsuon kay nagsigig ilog anang kabilin, nagsigig kinihaay anang utang. Wa mo ana maghimo ron. Mga wa mo'y uwaw. Ang kuyaw kung ang pari mag-away tungod sa kolekta, way uwaw. Mga obispo mag-away tungod las kolekta, way uwaw. Mas maayo pag magpakauwaw tas paghigugmaay, bisan pag uwaw na kaayo, samas gibuhat ni Sakeo. Mas maayo pa na kay makakita pa ta Ginoo. Pero mabaga na ning atong naong sa siging away, way tinagdanay niya, pulos ra ba manimbahay, pulos ra ba Katoliko, pulos ra ba pari, niya mag-away na noon tungod lang anang garbo, tungod lang anang atong mga abilidad, tungod anang atong mga kunuhay gihuptan nga mga dungog, mga wa tay uwaw. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, "Andam kong magpakauwaw para nimo." Sige, ingna na. Andam kong magpakauwaw para nimo. Na, wa man ka mo palit og slot. Kani ba yung pagpalit og slot? Uwaw ba ya? Labaw na gyud mamaligya ka, nya way mo palit. Mas uwaw nga ako, sige man kong baligya dinhi. Birthday pa gyud nako, nya mamaligya pa gyud kog slot. Ingon, grabihan ning father. Dako ag budget sa iyang birthday, 4 million man. Kay 40,000 guning si Tio, nya tag 100. Pero ang tumong ana para na sa mga kabus nga akong gihigugma o gihigugma sa Ginoo nga niining akong pagsaulog og birthday, bahala nagwa ko'y kaon, basta lang makapakaon kog mga labing menos 3,600 ka pamilya nga makakaon anang adlawa, matagaan nato og labing menos 5 ka kilo nga bugas humay. Oh, di ba? Og labing menos makapaayo kog balay nga 60 ka buok nga gubaong balay, magpakauwaw kog pangayo para aning mga dili kahimo pagpangayo kay sinalikway sa katilingban, sinaway sa katilingban. Wa man ko kaila aning mga tawhana, wa sad na sila kaila nako. Nakita lang nato nga ang ilang balay nga gipuy-an gusbat pas balay sa iro, mas arang-arang pang ads baboy kay tarong pagbungbong, tarong pagsiminto ang salog. Nga atong taga-agamay nga tabang. No, nanay duhang nahuman, ako lang itong ipakita inig ka sunod adlaw, duha nay atong nahuman. Di ba? Yan na nasa tulo nga gitrabaho. Salamat kayo. Kanindot ana. Nya na nasa tay halin. Kamong nitabang aning akong pabagag naong, salamat kayo. Ang atong sitio as of yesterday nakahali na taog 23,780 ka slots, 16,220 na lang ka slots ang available. Oh, pakpak. Mahurot ba ka ni karon ra ba ning 24 nako gibutang ag deadline, basin pag mahurot 16,000 naman lang ni tag 100. Nya nasa tay 60 slot challenge nga tag 6,000 kada challenge, na nasa tay 194 ka nadawat nga 60 slot challenge. Oh, pakpakan na to. Pero lipay kay ko sa atong DSAP. Kay ang atong DSAP na atay halin, ni dako-dako na atong halin. Kay bawo mo pila? As of yesterday, niabot nag 133 ka slots. Wow. Seven slots na lang ang nahibilin. La, patay gid mo ani, wa na gid mo inyo. So kamo ang gusto mo invest, 7 na lang ka slots. Nya niining 133 ka slots nga halin, 118 pa ang narimit, naapay 15 ka slots nga pledges pa. So iampo nato nga kining pledges nga 15 ka slots marimit na ni. Nya ngato sang SBF dang medyo aginod kayo, pero padayon lang kitag baligya kay para sa nis kumbinto. 656 pa ang atong halin, napay 59,344 ka slots nga tag 500 pesos per slot. SBF dag na siya. Kining akong pagpakauwaw aron pag sigig baligya ani mga slots in kining pagsigig solicit ba in a form nga slot slot, naghatag ni nako bag-ong image nga ginganlan nako og Father Slot. Dili na Father Siano, Father Slot. Sagdi lang kay og mahuman sa ding mga proyekto, dili naman ko mamaligyag slot, basin pag malimtan na lang sad ang akong pagka-slotter. Pero sa pagkakaron nga wa pa mahumang kumbinto, nia pay mga kabus nga atong alagaran og nia pa sad ning atong proyekto sa simbahan, padayon kong baligyag slot. Nya magpakauwaw ko ani, pero dili ni nako igsapayan tungod kay daghan mang malipay. Mo na si Sakeo, pagka sinati niya sa kalipay nga Diyos nun. Niingon dayon siya, "Ginoo, katunga sa akong bahandi ihatag nako sa mga kabos, nyag duna ko'y gitikasan, akong ulian og upat ka pilo." Pasabot, nahigugma na si Sakeo sa mga kabos ug andam na siyang mahimong kabos, ug nahigugma siya sa hustisya, dili na sa pagsigig pamakak. Isip atong panahon na gitawag sila mga bakakon, mga makasasala kay mga tax collectors. Nagtinarong na siya, honesty, justice and kuan na gyud, truth, mao iyang gipuy-an. Ug dinhi dapita si Sakeo nahiusa na sa Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad ing naandam kang mahimong kabos para nako. Nga naandam kang mahimong kabos para nako. Oh, moingon ang pagsulo diha oy. Antos diyang buwanga kang anong iapil-apil ko nimo, perti na ko paningkamot dire. Pero si Sakeo lahi gyud, naka-encounter siya sa Ginoo. Mo na karon padayon ta ani nya, ato naman ning himuong cooperative ang ato dinhing yuta nga napalit, mas mosamot na ka kuan ka init ang atong paghigugmas mga kabos, nga dili na ta mababagan sa mga ubang palisiya, kay ang ato sang simbahan na man say kaugalingong palisiya. Ako nang nadawat ang response gikan sa atong chancery o gi-disapprove ang atong pag-apply pending sa umaabot pang palisiya regarding aning columbary og cemetery. Wa man sad ko masakiti, wa man sad ta masakiti. Ato lang nang gidawat kay morespeto man gitag authority simbahan, pamaagi man sa na simbahan. Wa ka pasar ang atong gi-apply, pero pasar na ta sa atong pagka-cooperative. Oh, di ba? Oh, pakpak. Oh, mao na ginaingon nga kung sirad-an gani ni sirad-an sa yawa ang usa ka adi man sa nayawa ato ning kuan og masirad-an ang usa ka opportunity, ablihan sa Ginoo ang laing mga agianan og laing mga opportunities. Ay, ay, siya sipyat manong ba ba nako pataka na malanig yaw-yaw. Akan ibang kasulti ba, may pagkayawa man niya ana. So mo na dili kita ma-discourage, pero magpakauwaw ta tungod og alang sa atong pag-alagad sa simbahan. Sama ni Eleazar, nagpakauwaw siya. Sama sa mga santos, nagpakauwaw. Sama sa mahal nga Birhen Maria, nagpakauwaw, nagbarog sa tiilan sa cross. Bisan pag ang iyang anak gibitay, wa gid siya masuko. Nagpakauwaw. Ang ubang tao ato moingon, way uwaw ng inahana, way gibuhat sa iyang anak, wa pagyud ka pa eskwela, karon wa gyud mo babag sa dihang gipatay ang iyang anak, way uwaw ng inahana. Pero ang gibati ni Maria, nagpakauwaw siya pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nahimo siyang kabos, nahimong byuda, nahimo pagid siyang inahan sa kasakit tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios. Ug mao ni ang gustos Ginoo nga mahitabo natong tanan. Katong mosunod ani, manindog ta.